Kayo guys. Nagpalit ako kahoy guys para sa amo ang extension sa among balay. Tapos si Kinit ay ako na siyang suhulan. Tapos init kaayo. Gato sila ang trabaho sa laki dili makaya sa bayot. Sorry guys, ang bugkos ani guys is 280. Dili ipahangyo naman kong abo. Kaya estudyante man to siya gumukas sa una sa high school. Kabugat yun oy. Mupuway sa ta. Dito sila sa gawas dong. Guys, bugat kayo guys. Oh na ay. Nagpalit ko kuan kabugkot. 5 sa tag 280. Ay naluwi ko sa driver sa motor eh. Ako agi taga-ag 150 kay luwi kaayo. Classmate mi ato sa kuan sa high school si Jeffrey Barrera, shout out di ay mo'y driver sa motor. Abi na kugaan ni siya kuan na kahuya. Kabugat na guys may. Bugat di ay. Grabe kabugat. Moto siya rin. Gitabangan kong Dansoy. Ako lang pong sulan si Dansoy kay planer pa man siya dito sa akong magulang. Diri sa siya sa ubos. Dayon kay hala kabugat man day ani. Abi man ako gaan. Nita og kuan dong, doko dong. Abi na ko gaan, bugat man di eh. So guys, thank you kaayo sa inyong lahat ha. Then mo adto pa ko sa tubod karon kay mo bayad ko sa kuang nakautang man kog bom gamay na kulang. Thank you, God bless. Uy kabugat ba dili sa na mo ibutang sa karaan nga balay ana. Uy kabugat sa namo gibutang kulang panig duha kay tuwa pa sa highway ang duha gihakot pa dayon dili sa namo gi standby katong karaan namong balay kay napamandiri ang amo ang kuryente so diri mag-planer ako magulang dira sana dong na dada lima ni kabugkot anam-anam lang sa may nakapalit na po ko og lababo para sa kusina din diri pa man ni i-planer sa kumagulang ha sa guys mo adto sa kuog tubod ikan ko sa tubod guys sa lungsod palit ko og sapatos ukay o mga notebook kay kinahanglan man magsulat so pauli na ko palit guys ko isa kasi nina gamit sa kuan sa pag-iskoy na yung palit yung notebook ako kay notebook kay dili pwede nakakay memorize yung dili mo isulat ako mga ballpen duha ka sign pin kaninda ko green apple ulit ko ay kuan di duha ka sign pin dayon tulo ang dili sign pin so diri na lang ako isulod para bongga ay na lang ako asang tangtanga. Asa ko kung mama ka, pag uwi na ako gawa man siya dili. Kapag ko glusyon. Tinigo man na ako nga kwarta din ako. Saan siya? Ay, ana. Siya kung tao. Ako kago. Balik tag-eskwela ani. Dayon lusyon. Dayon palit ko kapayas kaunon unya. O katong sapatos man siya. Bato ra. Okay. Guys, nindot kayo siya guys. Maraganahan tapos eskwela ani. Butang. Ilaban ako ng sapatos.
Laban ako sa ni para mabago ha. Ha kasi mama. Ako sang apason sa kuan. Dito sa garden niya. Ano isiradaan jud tanan. Wasang sa atuan si mama. Ha ka siya. Lami ra ba inog kape? Papason si mama guys. Pas akong mama. Guys, init kay diri guys. Din ang sapa kay wala pa na uga. Tanawa. Na tinaw kay siya. Pwede raman diri sa una. Diri raman may maligo. May unsay mong gibutang? Diri akong mama ay. Nanguan siya siyang garden. Dako kay Wana. Para maglungag ko. May unsa may sudaan sa mga iring? Anay isda? Nasa balkon, nasa balkon. Ay sayo pa man pod. Nakapalit ko ukay-ukay sapatos ma. Ang bratura para sa eskwelahan ba? Bratura. Kay guba naman to kung upe o pula, nauklab na. Namisbis akong mama guys, dahil mo adto na ko kay moinom po kong kape. Daghan pa to inununan ma. Balit na lang ko. Naapay sentral, wala na. Ha? Hagua, oy. Hagu kayo mga. Napay ininit, wala na. Balik yung kahoy, balay-balay. Pila? Ginoo tabang. Mana dito na ko gikan ni mama. Diri man to kuan ang isalo katong gipalit ako ganina dara. Para mga ay ako miming. Hi. Good morning. Ay, good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Diri ba sa mo ang sala mag-init pa jud kog tubig ron. Uy, Ginoo, dara dapit. So nakapalit ako rin dito ra gibilin nako sa ubos kay ipleniran pa man to sa kumagulang. So guys, maraming salamat ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Din papunta ako sa tindahan, bili ako ng Central sugar, brown sugar. Ang tawag sa Kabisayan is Central or Kamay. Lahi po itong kinugay. Guys, maraming salamat. And thank you nga ba kay Sir Louie Judy La Serna. Tinutulungan niya ako sa aming quiz kaninang umaga. So, no perfect score. Thank you, sir. I love you. Mingaw ba ko nimo? Maraming salamat, Sir Luigi de la Serna. Batang laagan sa TikTok. Thank you. I love you.